Agi ka na na. Lula. Tamis? Oh. Tinanong? Tinanong mo si Lula? Sabay ka kaon. Kung magminyo gani mo, nya mapas mo. Aya pagmahay. Gugma raman niyang sabutan. Dili man bugas. Huy! Ali rakod! Sige naman lagi kag labay-labay lagi. Labay-labay. Unsa may tirada nimo? Karandun. Oh. Nagdula ko siya. Delikado mo na, te. Si kara-kara niya. Delikado nang dudula kag siya, bata pa ka. Madakpan ka ng siya gani. Musa di ka. Musa man ang pang yaw-yaw ni mo. Mudula makakag siya. Delikado mo na mudula-dula siya. Bawal mo na. Syatong ba? Unsay kasulti nimo sa atong mga followers? Followers? Oh. Salamat guys. Sa nananaw na. Sa nananaw sa mga guys. Nag-share. Nag-share. Oh. Ikaw din. Unsay kasulti nimo sa ato Anak ko, tatmet. Oh. Sipas ba si? Tadar to. An ba? Oh. At siat ko, tatmet. Tawa-tawa put ko tatmet. Tawa-tawa ko tatmet. Tawa put ko. Okay. Pero saan ang lugar sa Japan? Okinawa. Okinawa? Oh. Oh, tama. Sa Japan, Okinawa. Basta naiwa, hinapuna. Ay, hinapunin na Okinawa. Unsay hinapon sa gatas? Kutawa. Unsay hinapon sa TV? Tanawa. Pwede, unsay hinapon sa bitin? Sawa. Sawa. Okay, last next. Unsay hinapon aning naunga ni? Pwedeng hugawa. Lugar sa Japan, Okinawa. Okinawa? Oh. Oh, tama. Sa Japan, Okinawa. Basta naiwa, hinapuna. Ay, hinapunin na Okinawa. Unsay hinapon anang malipayon? Malipayon? Oh. Sigig katawa. Sigig katawa. Unsay hinapon anang pansit? Miswa.